Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw kaninyong tanan. Diha, diha nang ginahigda ko diri ah. Kay mga ipaghuman og edit sa Awit sa Lilo. Ug tuod ay no, sa dili pa nato ipadayon ang atong sumpay. Ako sa ipasahod ang nag-comment kay Jack Puntalan. Kuya, wala na ba sumpay ang Awit sa Lilo ko na ah. Mao ni siya, pasensya kaayo Jack Puntalan nga nadugay-dugay kog upload. O kang Janice Auditor, ganda ng story niya, natatawa ako sa inspired din. O kang Mariam siguro ni Idol, unta ma-upload nimo ang part 9, salamat kayo. O diana mo na ni siya, Mariam, pasensya kayo nga nadugay-dugay kog upload. O kang Maricela Rawiran, waiting for sa part 9 sir, salamat sa pagpaminaw, Maricela Rawiran. Ug karon ito maglangan ato nang sugdan ang part 9 eding atong sugilanon, Awit sa Lilo. Pasensya kayo nga nadugay-dugay kog upload kay medyo busy gamay. Ug di ta maglangan ato nang sugdan ni Nana ang pulang buwan. Minahini nagsapaw sa puting buwan. Salamat ka ang mga halap! Oh. Italbog mo sila sa baba sa bulkan! Abay, Marlon, abay! Maaring na nyo tayo ni abay! At tubangon na nato ang atong kamatayon. Oh, dool na lagid ang pulang buwan sa puting buwan! Marlon, pagbata. Marlon. Aliana? Oh, nagdamgo ba ko? Huwag ka magdamgo, Marlon. Luwas ka na. Apan pasaylo ako nga dili ka na makabalik sa ibabaw mong kalibutan. Oh, unsa? Huwag ka na'y gahom nga mupuyo sa imong kalibutan, Marlon. Aliana! May migimaw na sa tubig! Mao na ka na ang imong gipangita nga isla, Marlon. Ug mao na sab ka na ang akong katapusan. Ang Isla Regina! Dili! Aliana! Kakusog sa lilo! Nana ang awit ni Aliana! Aliana! Pagkita na nako! Aliana! Dako ang kalibutan ug puno sa kahibulungang mga butang. Ang halapad nga kapatagan adunay iyang sugilanon, sama sa labing lawom nga dagat, diin adunay laing matang sa linalang nga malinawng nagpuyo. Awit sa Lilo. Tagsulat, Generica Vidal. Direksyon ni Alex Repulio Lara. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Mga tulob og kasikas, Aldwin Nacorda. Recording editor, John Lloyd Gabiana ug Ariel Mancao. Dalit sa RMN Drama Awit sa Lilo. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Awit sa Lilo. Joe, ang bina ng dugo. Kinahanglan makalabang na ta sa Isla Reina. Joe, ihatag na ni Marlon kanang dugo sa bitin. Ihatag. Tara! O karon, magunaw na na ta. Unsaon ni paggamit? Unsa? DJ Lex. Unsa ang paggamit? Naibaw ko nga gamit ni. Pero, kung unsaon, mao na wa na ko may bawi kung unsaon paggamit. Mao na nga kinahanglan pa nga ako ning diskubrihon. O na. Klaro ng tuwan na eh. Malibog ni gina siya. Hilom dihaw na, Joy. Di man gyud sayo ning atong gibuhat gud naunsa man ka. Mo nang hilom sa diha. Muramtag nagtubag og tigmo ini. Ito, subuan ni mo eh. Wa man unta kay gamit nini nganong saba man kayo ka. Mao. Iba ba man ko? Hilom, Jo! Hilom na, hilom na! Sa mga hilom na! Sagpaan na, sir. Sumaga, di na yung ka mo patuon ako, ha? La. Nalimot ka? Nga ako ang imong agaw! Na! Tuan na! Oh, nakasab-an na naman ka, Jo. Paghilom lagi una diha, kay nagunahuna pa ko. Unsa man, Marlon, gitutukan man mo ang galon. Ah, Lola. Kinahanglang mag-eksperimento pa ko. Ah, kadiyot ha. Mag-ipis una ko gamay ining dugo, bi. Gamay lang. Hindi ay ako gamay sudlanan og tubig, oh. Kini ba ay sudli? Ah, salamat, Lola. Ah, kadiyot. Dali ana. Oh. Uy. Pagmuhat lagi oy. Unsa man kang tawana ka? Mura man gikabuhi ang utok. Kalain og baho ining dugo, ah, uy. Manapong ta sa atong ilong aron dili ta lang sihan. Saan ka diha, Marlon? Nagpaso-paso naman ka diha. Usa ra lang ka, Jo, ha? Usa ra lang yun. Madukla na dyan ka karon ba? Eh, nga na, dukla ka na, be. Dukla ka na. Pagpuyo ragod mo, unsa man eh! Nayabag naman tingali mo! Hilom muna mo, ha. Sir, hilom sa sir. Kay magkunahon ako maayo. Hilom mo kay mupiyong ko aron makapanghunahuna ko og maayo. Apo ko, taod-taod naman kang naghunahuna diha nga nagpiyong. Marlon, unsa na may nahuna-hunaan nimo? Tuan na. Mihagok naman ko na. Aw, kana kay mihagok. Gikapoy ang taon na. Ikaw ay mahagmo nga ng laom kayong tubig. Unya, musaka og balik din ni nga magdaan na og sinakong sagbot. Hoy! Marlon! Pagmata! Ay, uy. Sir? Kamu din eh? Ay, ala, nakatug na ko. Pagklaro ko no, Marlon. Nakatug ay. Unsa man gisulod ang buhaton ini? Ah, Unsa? ah, Pagklaro ragod! Kuan sir, kanang, kadiyot ha. Wa pa man gi masuod sa kong utok eh. Ay. Ah, di alam una mo ha. Mubarog una ko diri sa ngilit sa baba sa langob. Akong klaruhon kung unsa gyud ang isla ha. Di alam mo. Unsaon ni nako ha. Unsa man kay maayo na kong buhaton ani ha. Dong, Marlon, klaro ha og maayo kung unsaon nato paglabas. Ayaw nagsaba lola. Hilom mo na ha. Aw, aw, aw. Sos, dugaya na ay. Oh, Basin matuog na sa ka. Nganong magbuot man gyud ka? oh. Uy. Agoy. Oh, Lola? Lola! Tanawan ninyo. Di gyud maklaro kung unsa ang naa sa isla. Tungod kay gitabunan ni sa tumang kahayag sa higanting diamante. Tuan na. Bilikoy na siyang utok ka ng Marlon. Hilom lang oy. Musagbot man dayon ka. Napraning ka. Ikaw may praning. Mutingog siya dahil ka diha. Praning. Aray! Gusto niyo kang away, ha? Ah, loko. Gusto na mo na na! Gusto na! Ah, dili, sir! Sobra na ning tawana! Bay, bay, bay. Ayaw nagtubayi si Joe, bay. Nga man, tabang mo ra. Oh. Sugma ka mo. Pare, sumagay na ninyo. An! Aw, di! Oh, oy! Gusto na lagi mo! Bay Kaloy! Uno nga na inyo, Bay Kaloy! Suma! Buyo mo! Sinip! Ah! Uy! Ah! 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 Ay! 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 Uy! Uyawan ako na! Apit na nung kumahagbong, oy! Oh! Ah, ala! Nayabuno ng dugo sa... Ah! Uy, unsa man na! Hala! Ang dugo sa haring bitin! Nga nayabo! Milutaw sa hangin! Unsa man ka? Gusto ba kang patay? Hala! Ha ha! Ha! Naibaw ako! Naibaw ako kung saan paggamit ang dugo! Ha! Ha! Oh, unsa man? Ah! Ambi ang galon sa dugo sa bitin! Og panapton! Dali! Ambi na yan! Di ba na? Misugo na sa kapraning do. Pagpuyo na lagi! Ah! Ah! Oh, uy! Dad! Nakuyapan si Joe! Pasagin na niya! Samog na kayo! Niya ang akong bandana, apo ko. Oh, Og niya Lola. sa do, ang galon sa dugo abay. Unsa man na nimo? Tanawa ninyo! Tanawa! Unsa na akong nakita? Napurma ang gamay nga taytayan. Pinaagi sa dugo. Mura nag ibildo nga taytayan nga makita na tungod sa dugo sa haring bitin. Yes! Kautukan, kautukan kayo sa akong apo. Utukan ko kayo. Okay na! Kini, ako ang mag-una ninyo ha. Aron matrapuhan ko og dugo ang atong agianang gamay nga taytayan. Sige, sige, abay. Sige. Magsunod ko nimo nga magdala sa galon sa dugo. Nya, ako'y tigbasa sa panapton. O sige bay. Ah, og sunod dayon mo na ako ha. Kung asa ko paingon. Marlon! Marlon, hadlok ko. Ay, kadok. Gunita ta ka, Bea. Unya, kana si Joe, unsaon man na. Pukawa na na. Gabusa lang kamot ana. Aron di na makapasakit. Daddy! Dad, kahangin na din tunga-tunga sa invisible nga taytayan nga nakita na tungod sa dugo sa bitin. Agoy, agoy, mura man kong mapalit. Ay, lula, lula, lula. Gunit lang yun ako. Sunod gyud mo na ako ha. Kung asa ko paingon. Sunod mo na ako paingon aning agianan nga may lamang nga dugo. Abay, katunga na sa dugo sa galon ang natrapo nimo sa agianan. Unya, layo pa ta sa nagsiga nga isla. Ako na ning daginuton bay. Bea, gunit umayon ako ha. Oh, Daddy. Ayaw gyud pagbuhi sa akong kamot. Oh, may nakita na ko sa unahan. Oh, Oh, unsa ka na, Marlon? Raman, apo. Ingon sa dakong bato. Doon na lang dito sa Isla Regina. Ay! Oh, uy. Punta ko ninyo! Oh, nakamaton nga nagbuot si Joe! Joe! Ang may marking dugo ang tumbi! Ayaw pagdali! Ay! Punta ko ninyo! Unsa man ang gitumpan ko? Ha? Ang may marking dugo ang tumbi! Wala ang paagi nga makatulog ka sa uslong taytayan! Nganong gibiyaan man ko ninyo? Kulukoy ka! Boss! Punta ko ninyo! Maglisod kong lakaw! Kikigapos ko ninyo! Mauna na resulta sa mga tao nga laban og head! Uy! Unsa man to? Wa mo ko'y matumban! Ang marking dugo lang ang tumbi, Joe! Nana! Doon lang kita sa dagkong bato! Puti nga bato! Abay, abay! Hurot ng dugo! Oh, unsa? Oh, bato na abay no? Oh, naana ta sa isla. Isla nga bato. Marlon, doon na ka. Doon na ta, Lola, pero may problema. Oh, unsa may problema, Marlon? Nahurot na ang dugo sa aring kubra. DJ Unsa? Max Remix. Oo niya. Oo, sa may itong buhaton ni Marlon. Akong muna ha. O kung unsa nga akong tumban, mo sa tumbi ninyo. Unsa may mahitabo kung dili may makatunog sa imong tumban, Marlon. Posibleng mahagbong mo, Lola. Uy, Abay! Unsa man ning mga sako sa sagbot ilawom sa dagat? Oh, ambi na ko, li. Ako'y muguyod, ana. Ambi. Ay! Ah. Hoy! Ang akong giagian! Naganaman-nam nagkapapas! Pagdali, Joe! Kinahanglan makalabang lukso na ta sa isla! Sa di pa mapapas ang dugo! Dili! Magbong ko! Wata ko ninyo! Maluoy mo! O sige, sundan gid ninyo ang akong tumban, ha? Lula, sunod lang nako. Sige dong. Lula, hindi ka boy. O sige na, lakang na mo. Ang magsunod, mutunob sa gitumban sa naguna nila. Nakasabot mo? Oh! Oh, sige. Taban! Oh, Wala ko'y matumban! Wala! Patay na si Joe eh! Paningkamot yan nga makapas ka na mo, Joe! Para nabuhi ka pa! Sige na, sir. Tanawan ninyo ang akong gitumban. Sige na, magdali ta. Andam na may abay! Lula! Lula! Tanawa nga akong gitumban! Ug! Mo si Tumbi ha! Oo, oo. O magsunod ko sa tumba ni Lula Bia. O ikaw, mutunob sab sa akong gitumban, ha? Ang problema ini, mao ang sundon nga tunob ni Joe! O, Kay, layo pa man siya! Joe! Paningkamot! Nga ang among matumban, mao sa imong tumban! Sige na mo. Magsugod na taglakaw. Dali na mo. Lola, Kaloy, doon lang na kita. Pero, nag-anam na sa kangitngit. Kinaanglang makatunog data sa isla sa di pa mungitngit. Bay! Nakita na nako ang bato nga imong giingon na bay! Pero, dili makita ang ubang lugar! Tungod kay matabunan kini sa kahayag sa higanting diamante. Dali na mo. Mulukso ko ha. Up. Ah. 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 Lola! Ah. Lola! Lukso sa akong luksoan na! Oh, Wa na gidi. Ni anagita sa Isla Reina. Makita lagi na ako si Tatay Simeon. Ah. Bia! Ah. Lukso sa akong luksuan, ha? Oh, Dad! Boss! Huwat ako ninyo, boss! Maunang gintingali niya akong kamatayon. Nagkaanam-anam nagkahanap ang dugo nga akong gisubay. Og kalam sa dagat sa akong tungod. Anong nabuhi mo na si Marlon? Nagpong ni siya sa dagat. Joe! Pagdali diha! Boss! Lisod kayo ilakaw nga gigapos, boss! Ug nagkaanam, nagkahanap ang akong gitumban, boss! Joe, tanawa ko! Kilala makalabang ka sa di pa mutabon ang hingpit ng kangitngit! Tanawa ko, Joe! Anong mo tanaw mo nimo? Aron di mo makita ang linya? Sa di pa makita ang latayanan? Oh, Dali! Maayo pa sila. Nakalabang na sila tanan. Ako na lang ang nga. Tanawa ko, Joe! Dali na! Sige, sige! Sige! Pagay-gahi anang imo, Joe! Aron, nagkampan niyo ka sa ubos! Oh, uy, uy. Wala ko'y makita ang lamas sa dugo, Marlon! Ako lagi tanawa, Joe! Salig na ako! Ha! Makasalig ako nimo! Nalaban mo ka ng kaloy! Wa kay laing kapilian, Joe! Gawa sa magsalig na ako! Ay, kabala ka! Di ko parehas nimo kamaw! Maningkamot na lang jugo. Tanawa ko, Joe! Sige na, Joe! Tanawa ko! Unsa ba? Pagdali! Basta ha! Di ko na mo binuangan ha! Dili ko daotan og kasing-kasing, Joe! Busa makasalig ka nako! Sige na, tanawa ko! Ugtom nga ang duha nako kakamot! Dili gyud nimo matag-an ang panahon, Lula, no? Usahay, ang imong kaaway, mao na lang gyud ang makaluwas nimo. Mao na nga dili gyud maayo nang duna kay ka. Kana, Jo, kana, kana. Ayaw gyud hiwi ang imong lakang, ha? O ginula sa usa nimo katiil ang imong tumban. Mura kong mabali sa hangin, Marlon! Kinahanglan magdali ka, Joe! Kay dunay unos nga nagsingabot! Kung maabtan ka sa unos diha, dili ka na makakita kang Marlon! Pagdali, Joe! Ay, taganan na lang na. Pero, mahadlok ko! Oh! Isog ka! Unya, mahadlok na ka karon! Oh, Joe! Nagkadool ang unos, Joe! Kinala mo daga na ka! Joe, kinala mo salig na gyud ka nako! Dool na lagi kayong unos! Pagdali! Joe, dagan na lang! Patay ka kung dili ka musalig ni Abay Marlon, Joe! Dagan na, Joe! Dagan! Tunga nga akong kamot! Dali! Dagan, Joe! Kala, dagan! Ka! Hoy! Ay, tuwan na! Nasubrahan og dagan! Bangga nun! Gabi na gyud. Marlon, suwaw naman kayo ning dapita. Dili to makita kung unsa gyud ang naay ning isla, ha? Ayaw na ang pagliho ka. Maghuna-huna-una ko. Sige po ko. Amo kang suportahan ang nag-ibong paghuna-huna-una. Buog dili ang isla, Rina. Daddy, tanaw ang mga bato ining dapita. Wala! Ang mga bato! Nagilak-gilak! Lain-lain ang kolor! Oh. Isla sa mga mahalong bato, kini maong isla. Tinuog yun ang isulti sa akong amahan. Nga isla sa mga mahalong bato kining isla, ha? Di man sana niya makuha ng istorya, sir. Sa lulo sa iyang lulo, nga nakatunog nining isla, ha? Pero, dili na to makit-an ang kinatibuk ang isla. Kundi na to matabunan ning maong mga sagbot sa dagat ang higanting diamante. Nga mao'y gigikanan ining suwaw nga kahayag. Maayo gani kay nakatabok ta din nga wa pa mungit-ngit. Gusto ka, Lola! Dili na makita ang gilatayan nato ganina. Oh, bay kaloy. Dali, sunod ako. Ha? Asa man ta, bay? Atong pangitaon ang sinugdanan anang kahayag. Ug kamo, Lola, Sir Philip. Pabilin lang una mo din ha. Oh, sige. Pero ay kalimot ha, nga naami nga nabilin, kinahalang palikon mi ninyo. Mubalik gid mi, sir. Kay naa si Lola uban ninyo. Lisod kayong pasano na ang usa nga nakatuog. Marlon, pag-amping mo ha. O Ma'am Bea, magamping mi. O sige, dili na kaloy. Guyuro na nato ning mga sagbot sa dagat. Ditong dapita o. O Lola, ayaw gyud pagbuwag nila ha. Dali na, bay kaloy. Adto na mi, Lola ha. Ayaw, ayaw mo din niya. Kamusad, ma'am. Nag-anam nagkasuwaw ning dapita ka bay kaloy. Suwo na kayo. Bitaw bay, sakit naman sa mata. Oh, ayaw na, hunong una. Ha? Hunong, hunong. Wa ka ba makabantay, ha? Sa unsa? Kanang bato nga nasa atong luyo ba? Ato nam nang nalabyan ganina. Hala, tuod bay. Ato na nang nalabyan. Pero, nganong naamang gihapon na sa atong luyo? Murag lain na nita. Dali. Padayon ta sa unahan. Uwa bay, uwa bay. Sunod lang ako. O, sige, sige. Suwaw na gikaira. Ug ang kahayag. Naagi diya sa unahan. Abay, dili ka hata ini mga buta. Ayaw kay ibuka imong mga mata. Duko lang. Dali. O, abay. Daddy, gigutom og giuhaw na ko. Parehas na gibati, Bea. Maitingali nga, mangaon na lang ta. Sige, pero ato lang binlan sila si Marlon. Oh. Dad, si Joe nakamatngon na. Nagtungtong ka na sa Isla Reyna, Joe. Unsa? Isla Reyna? Oo. Ning Isla Reyna? Mao ni. Mao na ni. Hain sila. Kung nangita ka ni Marlon og Kaloy, tuwa, nang lakaw kinida ang mga lusay sa dagat. Kay pagitaon nila ang higanting diamante, nga tinubdan ining suwaw kaayo nga kahayag. Unsa? Mayo kinakamata ka na, Joe. Pag-andam na sa itong pagkaon. Pero binlan lang yun nato si Marlon og... May kali. Unong na. Unong. Abay, mura naman di makabuta ang sobrang kahayag kining dapita, oy. Shh, hilom bay. Tanaw ang batong atong giagian. Naagyapon sa atong liyo. Ug daghan na sila. Abay, shh, inahinay lang. Hinay lang. Abay, unsa man kahanglo siya sa mga bato ang naa nini. Oh, bay, Kaloy. Bay, pagpantay. Kay nang lihok ang mga bato ining dapita. Oh, bataray! May bato nga miligid pa na to! Ah! Ah! Oh. Wala, wala, abay. Mihunong sa tungod na to ang bato nga taga-abagan ako. Oh. Kadako ba ni mga bato, abay? Uy, kinsa may nagpaligid, ali? Bay, mura man og nakabantay sila kung asa ta. Tinuod ka, abay. Mura man og nagsunod nato ni mga bato, ha? Wa man untat, wabantay na yung mga bato diya pag-agi nato. Pero karon, ngano naa naman? Bay, magkinto kuno ta sa atong paglakaw. Kanang di makahimo og kasikas ba? Hinayon na to ba? Sige, sige, abay. Magsunod lang ko Sige, nimo. pagkinto lang ha. Kanang di gyud ta makahimo og kanang kasaba. Di ta makalihok og mga bato. Og makahimo sa bisan unsang gamay na lang nga kasikas, ha? Oh, abay, abay. Sige. Magsunod lang ko nimo. Sunod ako, dali. Sunod ako, ha? Ah, kinto ra gyud. Kinto. Abay. Kana. Ah. Oh, hinay lang. Ang mga bato. Labian na nato sila. Ah, bay. Sakit na kayong akong mga mata sa kasuom. Ako sa tabay. Abay, oh. Wala gyud makasunod na to ang mga bato. Maayo noon. Oh, bay. Tanawa. Ah, kasuwa. Pero, naa sa unahan ang gigante bato. Kay di na nato makita ang yuta sa kasuwaw. Tanawa. Kung mauna, abay, Eh, mauna ka na ang higanting diamante. Ah, eh, kasuwaw gyud bay. Halos di na nato makita, bay. Tuwa na, bay. Tuwa ra sa unahan ang giganteng bato. Pero, ang saan man mo pagtuol dito nga, suwaw man kaayo. Dili man gyud maglaro ang yuta. Ah, dali. Pasana na lang ng sako sa sagbot nga dani mo. Kay pasanon sa nako ning ako ah. Ah, duko lang yun ta. Kay sakit kayo ang kasuwaw sa maong kahayag. Ah, sige bay, paspas bay. Ah, di na gini ba na? Dagan bay, dagan. Ah, Abay, wala gyud ko'y makita tungod sa kasuwaw. Pangandam lang, pangandam. Atong ibo-bo ning kining sako sa sagbot anang naa sa unahan nga nagsiga. Pingon lang ginato nga atong mamata. Basta diretso lang yun. Sige, abay. Diretso lang. Magpiyon lang daron. Dili ka Ah. mga butang. Diretso lang. Mas maayo pa. Atong banabanao ng kalayo kini gikan dinhi anang nagsiga nga bato. Mga lima na lang kadupa, abay. Ah, bahala na. Basta ato lagi panabanaon. Sige, dali. Oh, paghihap lang tag lima. Sige, dali up up. Ah, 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 ako na mudagan paingon dito bay. Aron ibo-bo ni mga sagbot anang higanting diamante. Sige, bay. Ano yung kung maabot nimo dinhi? Oh, biya ka lang ah. Ako na mudagan dito. Ah, ah, kasuwaw yun. Ah, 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 kasuwaw. Di na ako mabukang akong mga mata. Ah, ah, mao na ni, mao na ni. Ako ni ibobo ang mga sagbot sa bato. Ah, ah, ah. Ah, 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 oh. Gusto gyud siya na sa iyang gisulti. Dili na makalusot sa mga sagbot sa dagat ang kahayag ining higanting diamante. Ah, Bay! Bay Kaloy! Mingit-ngit na gamay! Di na kayo suwaw! Dali na! Abay! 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 Ah, ah, maglaro ng palibot, abay! Dili na lapad ang suwaw! Husto gid si Aliana sa iyang gisulti, bay! Ayana? Kinsa man na si Ayana, abay? Ha? Kuan bay? Ako nang higala. Mao ba? May higala kang nga nahibaw sa di bahin nining dapita, abay? O bay, ug siya ang nagsulti na ako kung unsaon nga matabunan ang kahayag sa ganting diamante. Pero, giunsa man sila niya pagkahibaw nga ang sagbot sa dagat ang itabon ining kahayag sa diamante? Ha? Unsa man na bay? Nakaani na ba nila ka ng Ayana ining maong isla? Wa siya makaani bay, pero may mga kauban kuno siya bay nga nakaani na nin. Nakaani na dinhi pero unsa? Kuan. Mato niya wa na kuno makabalik sa agi. Wa na makagawas ining maong isla. Unsa? Unsa bay? Kinsa man sa nagsulti niya nga may diamante nga dako kaayo nga maoy mihatag og dan-ag ining maong isla? Ambot lang. Wa naman sa kumangutana bay, pero ang importante karon nga atong natabunan ang katunga sa higanting diamante. Mao nga di na kay siya hayag. Unya, unsa may sunod tang buhaton ini? Kuan, kadira. Husto, maniid una ta sa palibot. Oh. Uy, may kaloy. Ang mga bato. Wa naman sa atong agianan. Lala, dili na kahayo-hayag. Di na tuog kayo suwaw. Gusto ko nag-akong apo. Nahibaw ko nag-akong apo kung unsay anging buhaton dinhi sa Isla Regina. Og nganong mas daghan magka si Marlon og nahibaw-an bahin ining Isla Regina? Ingon ana na siya sa importante nato karon. Ay magtuwa ng Marlon ay. Na siya lang nahibaw ani maong isla. Ay, ano, mangyad ka, Gio? Nagkontrabida, mangyad ka. Kabag ka sa nimugnaong ay. Nagipalabang pa ka niya din sa isla. O di, gunana, pagkihapon kag sinultihan. Kabaan na ka na. Ha? Kugabaan? Hilom na, Joe. Bugirong ko ni mong apo. Hilom na, Joe. Nise, na, makahilom na. Importante pagyapon nato si Marlon. Kaya dili unta ta kalabang o katunob nining maong isla kung wa pa siya kay baw. Og talagsaon lang niya kay baw, oy. Mura pag dunay nagsugot niya kung unsay angay nga buhaton. Maura, kay marunong og buotan man ang akong apo. Hilom na mo, be. Hilom, hilom. Gamit na to si Marlon. Mamati na lang ta kung unsay sunod niyang buhaton. Maayot akong mabalik na sila. Tuod! Wa na sa itong agianan na mga bato nga murang nisunod na ito ganina, abay. Kadtong mga tagas nga bato ba? Gusto ka, bay. Murag sila dunay kinabuhi tungod sa kahayag. Pero karon nga mingit-ngit na gamay, wa na sad sila maglihok sa ilang nahimutangan. Wala, bay. Unsa naman tayo ni? Ato nang libuton kining dapita, bay. Sige, sige. Eh, pero, abay. Kulbaan man ko, abay, bay. Ha? Mura man ko. Dili, mahigalaon ning maong isla. Gusto gyud ka. Agoy, may uyon man sad ka, abay, uy. Pero niya naman tabay. Ato na lang yung tan-awon og maayo ang maong isla. Ha? Sige, sige, pero magsunod gyud ko, magsunod gyud ko nimo, abay, magsunod gyud ko. O, pwede gyapon ikaw una. Unsa man? Abay. Sunod ka? Dili ko eh. Oh, sige. Ay, sunod Dili, ako. sunod ako. Dili ko mangkula. Pero abay, abay, taba, taba, taba. Wa gyud ka ba, ka, abay? Nahadlo ko, pero mao naman ni atong duyo din eh. Ato gining tukion kung unsa gining maong isla. Unsa ka ni maong isla no sa panahon sa adlaw bay no? Di siya makita sa adlaw bay. Busa dali na, sunod nako. Di na ta magtagka istorya. Dali. Adto tagtong bahin na ay. Ditong bahin sa maong isla. Murag dunay mga kahoy ditong dapita na. Ginoo, tabangin tao ng akong apo sa iyang buhaton. Ayaw itaon magpasagdi ng isla, Ginoo. Saba pa rin mo tiguang nga kay? Ay, Nag-ampor ako diri, oy. Daddy, wa pa magkibabalik sila si Marlon. Ayaw mo paglangas. Ayaw mo pagsaba. Ngano man, sir. May namatikdan ko. Ang bato nga akong gisandigan. Wa na diri sa kuluyo. Oh. Tinuod ka, Daddy. Nakasiguro gid ko na may gisandigan kong bato diri sa luyo nako. Pero karon wa na. Eh, pagklaro diha, oy. Uy, uy. Ngano ka, Joe? Ang bato nga niya sa akong kilid. Ibaling sa pikas kilid. Pero Tempa, sigurado ka nga nagsandig ka diha og bato, Dad? Sigurado ko, Bia. Pero wa na diri sa kuluyo. Uy, uy, abay. Unsa man rin dapita? Oh. Ngit-ngit naman gamay. Natural gid nga mongit-ngit dinhi kay natabunan naman nato ang higanting diamante. Ay. Oh, uy, Abay, anong nagunong man ta, abay, Marlon? Bay. Ay sigdok ko. Nakita na nimo nga akong nakita. Ah, Ang hain, bay. Tanaw sa unahan oh. Kana ba? Ay, sana, uy. Ay, sana. Oh, oh. Tanawa. Unsa man na, abay? Mga bato kana nga naglinya. Mura og mga ali. Oh, tuod. Kalit lang nang mitunga diha. Bay. Kinahanglang mangandam na lang ta. Unsa bay atong andamon, abay? Ang atong kaugalingon, bay. Kinahanglang oh, oh, uy, bay kaloy. Dagan, bay. Dagan. Miligid pa ingon na to ang dagko mga bato, bay. Dagan! Dagan! Dili kaloy! Abay! Abay! Huwag na ako, abay! Oh, pagbantay mo! Daddy, unsa lang sa imo nakita? Hala, hala. Ang usa ka bato sa kilid. Miligid pa ingon na to. Ay! Ah! Ah, Ang kilid! Ang kilid-kilid bato! Uy, itukon na to ang bato palayo sa tiil ni Joe. Ay! Ah! Ay! Ah! Ay, hala. Ang bato sab sa kilid. Miligid pa ingon ako. Ay, mapapadagan na lang ko. Ay, ah. Daddy! Daddy, may dagat pala yun sa Lola! Oh, dali na, Joe! Barog niya! Managan ta! Bia, gulit ako! Oh, Dad! Pagdali! Bia! Oh, Daddy! Dali na, Joe! Barog niya! Managan ta! Ato, dito, dito, sir! Ah! Kaloy! Ay, pagluya-luya na! Dagan! Dagan! Nagsuot ko rin mo, abay! Ang mga bato, abay! Puno! Biligin sa sulod nato! Di ni mahimo. Unsaon makanamos pagpahunong sa pagpadagan ng mga bato? Kadagkong bato ka nang nagsunod ako. Doon na lang gid siya. No, di mahimo. Aliana, tabang! Aliana! Ah, ah, di na makatabang si Aliana na ako kung niya ako sa mama. Ah, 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 Nagilan ko sa bato! Si Bekaloy! Naligid si Bekaloy! Ah! Nay, nagpaingon akong bato! Up! Up! Ah! Oh! Kalikay, nakalihay ko. Nalahos ang bato sa akong luyo. Ah, nahagbong siya sa dagat. Si Bekaloy! Tura, natumba og dunay mga bato nga niligid paingon niya. Bay! Bay! Ligid paingon sa wabay! Ligid! Kara! Tuwa na sad! Nalahos na sad sa pangpang ang mga bato! Abay! Buhay mahintahan mo, abay! Oh, oh, bay, buhay pa kamay. Dali. Gusto, naibaw na ko kung saan ang mga bato. Kinahanglang likayan lang nimo sila. Likay, bay! Likay ang mga bato! Dali! Nana sa niligid, bay! Lihay, bay! Lihay! Ha! Ah! Ha! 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 Dili makabalik tayo ng mga bato, bay! Nalahos ang uban sa dagat! Woo! Ah! Dali, bay! Lihay, lihay, lihay! Ah! Uy! Si Lula maron! Tingog ni Lula! Ug tuwa ditong dapita! Dali, bay! Ato magtao si Lula! Dali! Tuwat na ko, abay! Ah, tabang! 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 Sus, sus, sus! Na siya! Agoy, agoy, agoy! Kakusog mo ligat! Tabang! Lula! Stop! Stop! Agay, agay, kasakit. Salamat, apo ko. Salamat nga may abot ka. Agoy, kasakit sa akong buko. May ganin na absent pa ka, Lula. Naligid yun lang daw, ha. Lula, kinahanglang likayan na nimo ang bato nga muligid paingon nimo. Kay usara ang ilang direksyon. Ha? Abay, abay! Ah. Abay, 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 abay! Uy. Abay, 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 abay. Bay kaloy! Nakalikay na ko sa bato nga magyukod na to, abay. Kuras lang gilikayan. Dili sila talang makahon ng abay. Ay, malahaso sila sa unahan. O bay kaloy! Lola, manong yaman ka din eh. Gikukod ko ang mga bato. O, unsa? Pia! O, Dali, dali! si Sir Philip! Pia! Olo! Daddy! Oh. Nara sila sa atong layo! Uy, si Bia! Sila si Sir Philip tanang gikukod sa mga bato! Sir Philip! Likayin lang ang bato! Igis-igis sa magdagan aron mulaos ra sila! Marlon! Mambiya, likayin ang bato sa imong luyo! Likay lang! Liko sawa! Liko! Kana! Kana! Payo na! Kana! Ah, hala, abay! Nalahaw og kalingit sa ubos sa mga bato nga ilang gilikayan! Oh my kali! Oh, Lola, dali na! Muduol ta nila! Dali! Marlon! Oh, Ma'am Bia. Marlon, hadlok ko! Ay, ay lang pagkakos na ako, mama. Ay lang pagkakos. Na ang imong amahan. Pasagdi ko. Nalipay lang ko nga naa ka. Marlon, giunsa nimo pakibaw nga likayan lang ang maong mga bato, ha? Marlon, Usaray lang direksyon sa ilang pagdagan, sir. Wa sila yung mga tiil nga makaliko dayon. Pero unsa man ka tong mga bato ha? Nga maglihok man. Oh, mao to'y bato nga may kinabuhi, Lola! Ah! Tawa mo! Oh. Ay, gugog ka! Oh, uy, Ay, si si Joe! Joe! Gigukod ang duha ka bato! Joe! Ikisa ang pagdagan, Joe! Ikis-ikis, Joe! Ah, bawa! Bawa! Ah! Ah! Igison! Oops! Ah! Ah! Igis ko! Ah! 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 Oops! Ah! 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 Nalikayan ako siya! Ha! Nalikayan ako siya! Karon, unsa may sunod na buhaton, Marlon? Maayo kay natapok na pagbalik, Marlon. Maayo tingali nga dili na lang ta magbuwag-buwag. Kuyaw man di kaayo ning isla, ha? Bitaw apo ko, dili man ta makasiguro kung unsa pa'y niya ining dapita. Abay, nganong nagtungok man ka di, abay, Marlon? Naguna-una lang ko. Unsa may imong ginahuna? Unsa naman sad, Marlon? Mura man og nasayop ta sa atong huna-huna bahin ining maong isla. O, usi, usay buot mo ipasabot, Marlon. Dili makapadato ni nato ning maong isla. Ug wa dinhi ang akong amahan. Ganong nakasulti man ka na, Marlon. Ambot Lola, pero Pero unsa man, Marlon? gusto si Aliana. Wa na'y makagawas pagbalik nining maong isla. Tungod kay Tungod kayo sa! Unsa na? Patrailing ka! Hilom, Joe. Ayaw pagkapil sa istorya. Do, kusop-on. usa ka lubnganan kini maong isla. Unsa? Unsa? Marlon, Marlon, ayaw itong pagsulti, Ana. Dili pa ko gusto mamatay. Gusto pa ko nga magka-baby ta. Hala, pagminyo di ang naa sa imong hunahuna, Ma'am Bia. Pero mo nang tinuod. Gusto si Aliana. Aliana! Kinsa man na si Ariana, apo ko. Bitaw, abay. Nakahiskot sa kaan ang ana ganina. Siya nga akong higala. Ug siya ang nagsulti nako. Nga wa pa'y nakagawa sa mga nakasuod ining maong isla. Unsa? Pam, kinahanglan paminaw nato kung unsa pa'y sunod nga mahitabo ining maong isla. Husto. Mamahuway lang una ta. Giuhaw ko. Joe, Ang galon sa tubig, Joe. Nabilin sa itong gibiyang lugar, sir. Oh. Kung mauna, mamalik ta dito. Sir Philip, kinalang atong daginuto ng tubig. Mao na, mga matay gyud ako dili ta makainom og taba nga tubig. Oo, sige. Tagsa katakob lang ta. Nining mo ang tubig. Pero, kuwang na na kung sa katakob, sir. Unsa man ka, Joe? Ikaw ba'y agahon? May reklamador ka man kayo? Bitaw, Joe. Pagkapay naman unta ka, oy. Unya, nga tagal mga istorya. Tumana ang akong mando. Kinahanglang magdaginutan ng tubig. Kay mga matay ta kung di ta makainom. Ay, Dad, gigutom ko. Ugma, kinahanglan makapangita tag pagkaon ining maong isla. Magbahin ta og duha. Ang unang grupo, mo'y unang matuog. Ay kaduhang grupo, mo'y magbantay sa palibot. Sige. Si Bia, si Lola, ug ako ang unang matuog. Okay. Kami lang unang kaloy ang magbantay. Pangatuog lang una mo. Kamu na sad ang mobantay sa kadlawon. Sige. Abay, luka naman kay ko, abay. Uy, bukawo na na sila, abay. Kita na sa'yo matuog. Karong totoo, bay. Kita na... Oh. Abay? Abay, Marlon! Naunsa naman sa kabay, ha? Nga nangigurita mo na ni mo imong liog! Abay, Marlon! Ay, naunsa man kabay, ay! Naliso ka ginawa, abay! Miyog ka na sa kubay! Unsa! Kung mauna, nagkina na tubig, abay! Unsa man! Muinom ka! Kainit! Init ka, bay! Di una ka, bay! Abay! Asa ka, oy! Abay! Uy, Karoy, naunsa ka? Anong nasaba man ka? Si Abay Marlon! Midagan kay nalisod og ginawa! Unsa? Asa mo siya paingon? Dito na pita! Ngit kita na ba ito dito kay wala maigaw sa hayag sa ganing diamante nga among gitabunan! Daddy, ano nagkagubot naman sa... Si Marlon, midagan. Dito napita kay maglisod pa ginawa. Unsa? Eh, Kaloy! Sundi si Marlon! Susiha ko na unsa siya! Ha? Oo! Oh! Ay, gano'n Unsa man. Buntag na ba? Dili pa, Lola. Pero si Marlon, dili na sab ko na makaginhawa. O gidagan pa ingon didto. Unsa? Pasain taon ninyo ang akong apo. Tuanas Kaloy, gisundan na siya. Noon sa naman sa si Marlon? Bay bayon, tubig. Kinang magkaubog ko sa tubig. Isod na kini ginawa. Hain mo ng baybayon, hindi. Kasakit. Natumba pa ko. Kalisod na kini ginawa. Abay! Kain ka, abay! Abay! Bay kaloy! Bay! Di arak ko bay! Abay! Abay, Marlon! Hain man ka, abay, oy! Tingog sa bisag ik, bay! Abay! Ay! Ay! Duwa siya dito na bita! Abay! Hain man ka, abay! Abay, Marlon! Bay! Oh, tutor siya! Abay! Abay, abay, abay! Abay, nagunsa man ka, ay! Nagapa man ka diya sa yuta, abay! Ay! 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 Uy! Abay, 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 Marlon! Naunsa man taong ka, oy! May kaging naman ka diya, abay! Tubig! Inapay ko sa tubigan, bay! Unsa? Tubig! Asa mong tubig, abay, oy? Dagat! Tampog ko sa dagat! Dagat! Bukat. Dali, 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 dali. Asawa lang di ka, abay. Asawa. Tubig, bay. Oh, dali, dali, dali. Dali, abay, mahil ng tubig. Asawa di ka. Bukat, hindi mo, abay. Pero, asa man nagtubig ini? Naunsa naman sa bitaw nag-akong apo. Ganong dili man siya makaganawa. Ambot, basi nag-allergy siya. Wa man na allergy si Marlon. Makakaot man na siya bisag unsa. Pero doon ay mga allergy nga sa pagkaidaran, mugawas kini. Oh, doon na ang ganin nga matay ng sakita. Ay, hilom diha, Jo. Ayaw nagkugluha nga akong apo, ha? Salbahisa ko ni mong baba, oy. Mahiyon ka ikaw ang dili makaginawa. Sir, si Philip, nabagin taong ko. Apaso na to si Marlon. Dili mahimo nga mubiya ta dinhi. Gawas pa. Wa ta may baw. Kung asa paingon si Marlon. Oh. Pero sao naman lang kung mamatay siya. Simple ra kay na, Lola. Ilubong. Abay, abay, abay. Abay, noon sa naman ka, abay. Noon sa naman ka, abay. May sulti sa di, abay. Ay, ah! Ay, ay, naman sa dagat ni isla, ay. Dili ba maklaro kun, ay, nang may bayon. Abay. Abay. Abay, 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 abay. Abay, lang nahilom ka, abay, ah. Kung nahilom ka. Abay. Abay, tingog, abay. Abay, abay. Tingog itaon, abay, oy. Tingog di, abay, tubag ka taong ko, abay. Asa naman taon ni may bayon, ay. Oh, abay, abay. Mangita ng tubig, abay. Ay, may bayan. Ay, naman ka. Ay. DJ Lex Relax. Ay, salamat nga may tingog na sa kabay. Aliana. Kinsa man gyud na si Aliana, abay Marlon. Ngano nagsigin ni mga sabi na natin, ah. Dito. Dito. Dagat na nang gitulo nimo. Aliana. Dito. Abay, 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 Marlon. Abay. Ako lang subahin ka ng gitulo nimo, ah. Abay, abay, abay. Nganong wa naman sa kamutubag, abay. Oy, tingog, abay. Dili ni mahimo. Apaso na ko ang akong apo. Unsa man ka, Lola? Magpakamatay ka? Dugay na kong ganahan nga mamatay, sir. Ang kamatayon may mulikay nako. Karon, ako na'y magita sa akong apo. Bahala nang mamatay ko. Kahit og tigwa nga. Pasagin na lang as Lola, Dag. Basi ko makatabang sabsiya ni Marlon. Naglisod ra ba ka anis paginhawa? Abay, abay, Marlon, tingog ito niya, abay, ay, tingog, abay. Pansa, marag, marag, kana sa bawon sa dagat, abay. Dito, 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 ang gikan, ang kinanaa sa bawon, abay. Abay, magkahumulo siya ni taong sa tubig, abay. Marlon! Hain magkadong! Ampo ko! Dili mahimo nga ikaw ang mamatay dong. Ako ang agay nga mamatay kay tiguang naman ko. Tigog dong, Marlon! Tubagay taon ko dong. Napalaka na kaayo binibo, Marlon! Apo ko! Abay! May baybayon, abay! Niya sa baybayon, abay! Abay Marlon! Oh, wala man yung magtiyong si Abay Marlon, oy. May managpanag na, abay! Maglaro ng baybayon, abay! Niya lang sa baybayon, abay! Ay, umog na tigas tubig, ha? Abay Marlon, naan na yun na, abay. Nahumal na tigas sa tubig. Uy, naulog siya sa tubig. Abay, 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 abay. Kung bawag ka lang, nagpaingon ni mo, abay. Abay, dali, dali, abay. Mamalik na sa mama. Naan ang bawal, abay. Abay, abay. Baybayon naman ay nagtaa sa unahan. Kadako sa bahod ni Anang Dapita. Ay, nabagka si Marlon og si Kaloy. Ay, si Kaloy ka nang gianod sa bahod. Kaloy! Kaloy! Kaloy, hain man si Marlon, ha? Lula, siya sila kong paon sa laon. Unsa? Lula, disgrasya na yun si Marlon. Hiningi kayo na, disgrasya na yun siya. Kaya wala siya mga ginawa sa akong pagbutang niya sa tubig. Ganong dahil bananag ako kapo. Marlon! Apo ko! Marlon! Marlon? Marlon, pagmata. Marlon! Na, magaginawa ka nagtarong din sa ilang sa tubig. Oh. Aliana, diya ka. Giluwas ko nimo. Oh, Marlon. Kinahanglang magmatngon ka na sa sunod higayon. Kung madugay ka sa mama, maglisod ka na sa paginawa, Marlon. Mao nga kinahanglang mangita ka gyud og tubig. Pero, Aliana, nakaduol ka na sa Isla Rina. Wa ka na maunsa. Mausap ka na ang nahibudngan ko, Marlon. Kung nga nung nakaduol na ko sa isla, nga wa pa unsa. Unsa na may tabo ninyo ko kung magpaduol mo sa isla? Mukurog ang among lawas. Duot sa kaunuran ug kabukugan. Unsa? Mao ka na ang mahitabo na mo sa una. Pero karon nakaduol na gid ko sa isla. Dako ning milagro, Aliana. Unsa? Aliana, unsa may sunod nga mahitabo na mo sa isla? Unsa man gid ang Isla Rina? Nganong manglihok man ang mga bato anang maong isla? Karon nga nabalik na ang imong kusog. Dali. May ipakita ko nimo sa ibabaw sa tubig. Gunit sa akong kamot, Marlon. Oo. Oh. Oh. Uy. Ano rito sa ibabaw sa tubig? Gusto kang may kung unsa ka ng Isla Regina? Tanawa kini, Marlon. Ha? Oh. Uy. Mao di ay. Mao di ay nga gipangita kining maong isla. Tungod anang mga bato, ha? Mao ka na ang gustong kuhaon sa mga tao gikan anang maong isla, Marlon. Ganiha, sa pag-abot namo, mo ni among nakita. Mga bato nga naggilak-gilak, nagkalain-laing kolor. Ug tanawa, misugod na sa gilak ang mga bato dinhi, dinhi sa baybayon. Ug tanawa, nagkalain-laing kolor. Tentasyon sila sa mga hakog kasing-kasing, Marlon. Ha? Unsa gibati nimo nga nakakita sa mga bato sa baybayon, Marlon? Oh. Nalipay ko nga naguol. Unsa? Ug ngano naguol ka man? Tungod kay wa ko makita ang akong amahan dinhi sa isla. Pulos mga talagsaong bato lang ang suod nining maong isla. Ug mga bato nga manglihok ug manggukod. Sila ang mga bantay sa isla, Regina. Mao ba? Naa ang imong lola og higala sa baybayon, Marlon. Tanawa. Uy, naunsa man na sila nga nagsigim na sila tuyok-tuyok? Nalipay sila nga nagtanaw sa mga bato, Marlon. Lola, tanawa mga bato. Nagilak-ilak ang mga bato nga atong gitumban. Tuod. Hala, hala. Milyonaryo na kita ini karon. Pero down, hain naman ang akong apo. Hain Tuod naman si si Marlon. Gilamoy na sa dagat. Ay, dili ni bahibo. Kinahanglang makita nato si Marlon. Ayaw ka pala, Lola. Mabuhi paghihapon na si Marlon. Unsa? Nahinumdum ka nga, kapila naman na siya malabay sa tubig, pero mutong nga gihapon. Tuod no. Pero basin madisgrasya na gyud siya diining higayona. Kay wala bang kahasiya bang ginhawa. Mauna, mitiurok na siya. Pero nagsige siya ang pangitag tubig. Mura siya dili makaginawa tungod kay way tubig. Unsa? Unya, bisan nakalisod na siyang sulti. Mitudlo siya sa baybayon kay gusto siya magpatambog sa dagat. Mao nga, ayaw kadlok ko. Mabuhi lagi to si Marlon. Basta kaloy ha. Buhi gyud si Marlon sa imong hunahuna ha. Oh, lagi lula. Maglipay lang una tag hikap ini mga mahalong bato sa baybayon. Nakita mo ng palibot? Yes, Dad! Kadagan sa lain-laing bato nga migilak. Unya, lain-lain pa kitang ilang kolor. Ato ning tapuko ng mga bato, sir. Ato ning dadon. Gusto si Joe. Sige, pangita ka sudan na ning daghang mga bato, Joe. Daddy, siguro ako ng mga diamante. Oh, Obia. Ikaw sab, panguha niya ng mga bato sa yuta. Sige. Yes, Dad. Bilyonaryo na tapos. Wah! Daddy, malipay gid si Papi kung makakita siya ng mga bato nga atong da. Obia, malipay gid siya. Sige na, sige na. Ato na pantapokon kini mga bato nga naggilak-dilak dinhi sa yuta. Nalipay sila nga nakikita sa mga bato, Aliana. Dakong sayo pang ilang gibuhat. Usa? Nga naman. May problema ba kung kuhaon ang mga bato nga nagilak-gilak sa isla? DJ Lex Remix. Pero gibati ko lang nga dili ba himong ibuwag sa isla ang maong mga bato. Kung dili mananghid sa tag-iya ni ining maong isla. Unsa? Dunay tag-iya kini maong isla? Mao ka lang akong gibati. Tungod kay tanang mga isla, labi na ang mga talagsaon og kahibulungang isla. Aduna gyud tag-iya. Unsa? Badlunga sila, Marlon. Ayaw nagpahilabti nila ang mga bato sa isla, Regina. Aliana. Lahi ang kulba sa kundugan. Kinahanglang mananghid una kamo sa tag-iya ining maong isla. Pero kinsa man ang tag-iya nining maong isla? Mao ka na ang kinahanglang imong tukion. Oh, ha? Oh, gosh! Marlon, badlunga sila! Ibalik sa yuta ang mga bato nga ilang gikuha! Unsa? Unsa man ilinog? Alo, alo, alo na! Malihok ang yuta! Kaloy, mama, sinubudlo nagbalik sa ilawom sa tubig kining maong isla. Kung gusto ka ng imong noon na, Lola, kailangan makabiya na ta dinhi. Pero dili na ito mahimong biyaan si Marlon. Daddy! Daddy, naanasab! Oh. Milinog na sab! Dali una itong sud sa sudanan ng mga bato. Dali! Dali! Niya na! Daghan akong nasuod sa akong bulsa, sir. Ug akong t-shirt, himuon na akong bagbag. Daddy! Daddy, nahadlok ko, Dad! Ay, kadlok, ma'am. Mamiya na ta din eh. Sige, dali una to ang pagpanguha nining mga bato. Ngano ba ni oy? Malipong masabtay ning pag-uyog sa yuta. Lula, ayaw kahadlok. Paninguha diha nga makabitbit ang daghang mga bato. Puno naman ni akong bulsa. Bugat naman gani ni. Ibalik sa yuta ka ng mga bato nga inyong gikuha, Lola! Kaloy! Marlon! Abay, abay Marlon! Da, da, da! Daan pa ko nga buhi pag yun ka, abay! Tanawa, Lola! Huwag yung kung masayop sa gisulti, basta sa tubig lang madagang siya, abay Marlon! Mabuhi yun na siya! Maapo ko! Lola! Lola, Kaloy! Ibalik sa yuta ka ng mga bato nga gipangsud niyo sa inyong bulsa. Marlon, Sige na! apo ko, salamat intaw ka buhi. Lola, ibalik na na sa yuta ng mga bato. Unsa, pero ngano man? Bitaw, abay! Anong ato man ang ibalik sa yuta? Mao man niya atong tuyo sa pagkani, dili ba? O lagi, pero di mahimo manghilabuta sa mga butang nga iya sa isla, kundi ta manangid. Kinsa may nagsulti ni mo ni Ana, Marlon. Bitaw, abay! O gala, abay ka na kunin mo nga mihawa sa dagat. Marlon, unsa man gyud nahitabo nimo? Nganong daghan man kag ipanulti nga kahibulungan kaayo. Kuan, ako lang nahuna-hunaan, Lola. Pero nakabantay ba mo sa linog? Ha? Di ba may linog? Oo. O, busa ibutang na ninyo sa yuta ng mga bato aron mahunong ang linog. Pero abay, ano ko na ini, oy? Ngano nga mo man ningi uli nga mga man lagi ni atong tuyo din eh. Unya na tamang hilabutan ng mga bato, ha? Kung makapanangid na tas tag-iyay ning isla, ha? O, sige na, sige na. Sige na mo. Ibalik na ninyo sa yuta ang mga bato sa inyong bulsa. Sige na. Kaloy, ibalik na nato sa yuta ang tanan. Ay, sige na lang, oy. Kana, sige, pamalik na ninyong tanan. Sige na lang, oy. Nauli na damo sa yuta ang tanan. Oh, Oy, ay, gagaganong, nganong naglihinog man lagi gihapon. Gusto, sila si Sir Philip. Kinahanglan makabaliktan nila. Daddy! Daddy, naglinog paghihapon! Kinahanglan makabiya ta din eh. Yes! Daganan akong bato nga Marlon oy. Pero Dad, asa man ta mo agi, Dad? Si Marlon lang nahibawdan kung asa ta mo agi. Nakatimaan pa ko sa taytayan palayo din eh. Tinuod ka, Joe? Oh! Ako ni gibutangan og timaan, boss. Akong gibutangan og bato, akong giagian. Kung mao ka na, sige. Pumalik na ta sa taytayan ni atong giagian. Ay! Daddy! Dad! Miuyog ang payo ang yuta! Dili makabiya, ita din eh. At dali mo! Sunod mo na ako! Atas akong bagoy! Dali, biya! Dali! Danda na ka ng bag mo! Pamiya na ta din eh! Sir! Ibalik sa yuta ka ng gikuha ninyong mga bato! Marlon! Marlon! Sir Philip! Dili may mong kuhaon ninyo ang mga bato ining isla, ha? Busa ibalik ninyo sa yuta ang tanang bato nga inyong gikuha! Ha! Patyaon ako, Marlon! Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning sugilanon. Awit sa Lilo. Dalit sa RMN Drama.